Murag, dugay-dugay na din yung makita. Yan ako sa tungod sa bahay. Mayo! Maayong adlaw! Ikaw? Ganang niya ka? Bertahago ni mo. O ganang dili? Ha? Hoy, Jean-Marc. Ganun karon pa magka nagpakita na ko. Sud sa pila ka semana, karon ka pa makahuna-una og pakita na ko. Kon, sorry na po. Nabisi lang ko. Na-busy. Busy sa imong new girlfriend. Sige lang, good. Love bitaw ko niya. Ikaw ba? Nagsilos mo dahil ka, eh? Selos ako? Never. Huh. Bantay bitaw ng panghambog ni mga love kaniya. If I know, Jean-Marc, parihara na sa imong mga uyab before. Pasakitan o biyaan ka lang. Jella. Hello? Jan? Ngano nagilak man ka? O sabi problema ni mo? Buk. Imuog na na kong mates. Unsa? Sige, buwan na ko sa inyo aron magka-estorya na og tarong. Hilom na, uy. Hilom na. Huwag kay angay. Huwag kay angay mo hilak, uy. Da. Nanapitaw ti ka nga parihara na si Mitch sa ubang babae diha. Nga pasakitan lang yun kanila. Anak, bitaw ko namubok nga. Ikaw talaga akong himong uyab. Para di na ko masakitan ng sama ini ba? Ikay ba ako? Nadigil ko naman kasakitan. Paghilom diha ha, dauta ka. Kibaw ko nga may uyab na ko. Katoy mo uyab nga, pailako lang ka? Pailako gagaway igong rason? Unya, kung mangayo na galing suri ni mo, okay na po ka. Ikaw pa? Magbuot lagi ka sa akong love life, no? Oo. Kung disrespect ka. Kung love ka. Love ko ninyo? Oo. Love ka. Kasi, dahil kong matri mo. Ayaw ko'y pagtinuang anak dyan. Nga no, Daybok. Di ba dahil ko pwede nga ma-indown sa kong best friend? Ha? Dyan. Pangan ako eh. Anong masukin ko na kung Jella na ako gusto niya? Isa usawa ko naman. Lahi na gawin kong bata, Jella. Lahi na gawin sa unang mga bata kami. Lahi na gawin sa unang anak. Pangan ako eh. Hindi mo ko mahintang. Nagsige ko na ako ng Jella. Dyan, na. Nangita to ni mo si Jella. Mao ba, ma? Matod ni Jella, dili ka daw makontak sa imong cellphone. Unya taod-taod na pud ka nga mapakita niya. Oh, igo ka naman kung nangupaw diha. May problema ba, anak? Nauwaw ko ni Jella na. Kung pinasulti na ko niya, manahigugma ko niya. Kay nga no, dili ba di ay ka pwede mahigugma ni Jella, ha, anak? Dili, ma. Kung mahitabo mo ganina, basig, may ubos siya na ako. O baka, mupalayo na yun ako sa Jella. Ma, sakit ako ibati, ma. Nadili na ako angkol sa Jella, ma. Anak, dili sa nga mahigugma ka sa mong best friend, di ka? Kay sukad pagkabata, kamo naman na magkulit permit. Ugwa ni mo tuyuwa anak ang mahigugma ka niya. Tungod kay nakaila ka na sa batasan ni Jella. Og sa tanaw ko bitaw anang Jella, buutan o matinahuron na pagkababae. Dahil abit si Jella sa imong mga uyab ka ni Adto. Pero saan ako, ma? Wala ko igong kaiso na masulti ni Jella sa kong kibati para niya. Nahadlo ko gani ko. Niya itong naligas nga akong baba nga nasulti na ko niya. Nalata ko siya.
Anak, basin dili pa lang karon ang panahon. Ikalusa pa man day, ma. Kung na ba kung mawa na sa hingpit ko si Jela? John, Naiuyab si Jela, ma. Bisag usaon ako nga, maangko na ko yung kugma. Pero di na may ma. Sakit kay ako, ma. Dili na ko maantos. Nga mawa si Jela na ko. Mahal ko kay siya, ma. Si Jela lang ang akong kinabuhi, ma. Siya lang. anak. Recorded by X Thunder Gaming. Masad na ako ang nakita ng Jela. Musta lang ka siya? Manahan ko ang pagbuka na. Yan ba? Si Uncle Bert na to? Magdali ko. Doon na ko siya o pangutangon ako kung asa na si Jela. Col! Hoy, dong dyan. Asa ka man pa dong? Col! Mangutanat ako o asa si Jela ron? Si Jela di magipangita dong. Nilarga naman siya sa Manila. Nilarga di siya, Uncle? Kanus alam? Mga tulo na kasi mana ang nilabay dong. Aw, wa ba day siya mananghid mo nga mubiya siya? Wa man, Col. Sige, Col. Ariyo na ko. Kalahin siya. Nibiya lang si Jela nga. Nawa mo lang ako. Ano ka? John, Laika. kumusta naman ka? Okay na ko, Laika. Tod, si Jana ba? Naabot na gikan sa Manila. Mo ba, Laika? Oo, matod niya. Maihatag ko na siya ni mo. Laika, salamat sa kapibaw na ko. Kirit lang. Jela? Jan, pwede tang mag-istorya? Dali. So, Dili na lang ko masud, Jan. May ihatag lang ko ninyo. unsa man na? Kini o, dawata. Invitation card? O, Jan. Kaslo namin ni Kevin sa sunod simana. Usa? Pero, nga naman, Jill. Jan, sorry. Sorry kung uwa ko masulti ninyo. Buk. Nga nung siya pa man. Ha? Sumibuot mong ipasabot, Jan. Nga nung si Kevin pa man. Tungod kay mahal na ko siya. Kung mahal po ko niya. Mahal sa ka, Jill. Mahal ti ka, Jan. Pero isip best friend lang. Isip best friend na ba yun? Nagpabati ako, Jill. Lahat mo kapri mo. Oo. Pero lahi ang akong gibati para kang Kevin. Mahal ti ka, pero kutubra sa paginikalaay ang akong gibati ni mo, Jan. Ug ayaw paabot nga maguba ang atong panagkikalaay kung ipamugos nimo ang imong gugma dili nako. Higala ra ta, Jan. Jill. Nakasal gyud si Jella. O karon may anak na sila si Kevin. Sakit para nako nga nakasal ang akong best friend. Ug uwahin na nako na sulti niya ang tinuod akong gibati nga love gyud ako siya. Ug bisag nasulti nako nga akong bati para sa akong best friend. Wa gyapon na usab ang among panaghigalay ni Jella. Close gyapon na. Dinin lang ko to ug daghang salamat. More power, RNN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga hikalan kaagi ni John Mark nga taga Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagulahan. Paano na kaya? Na kaya, di sinasadya, ba't nahihiya ang ibig sa
Among kaagi kibuhatan ng duha sa radyo ni Jeracel P. Estalani o gabol sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga hikalag mga suking kapaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa saka. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa saka with Carol. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Minya Boulevard, Cebu City. Uba kahay pa daw sa bagong email address, rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, dagan